Unya kay November naman karon, so magtapok-tapok sa mga tats, magkaon-kaon sa medre, pagkahuman na magkaon-kaon, mangadto na mi didto. Pero bago mi mangadto didto, amo sa ning hikayo nga mo pinalit nga simple lang gud mga tats nga makaya lang sa bulsa. Ato tong lutuan to nasa heaven mga tats kay wala na biya sila dire kita na apa. So atong himuon atos lang hikayon bisa gamay lang gud para makaingon pud sila. Uy nakaunhuna pud sila sa mua. Mao na ni palit og 1 kilo nga pilit ug 2 kilo nga asukal pagkahuman mga tats mo adto ta dito sa karnihan no. Kay mo palit ta dito og lamang loob sa baboy. So dili baboy atong palit mga tats, dili niha kay nganuman. Dili na to ni makaya sa bulsa. Ako tala mo gipakita or gipaibog ang tinuod mga tats mo abri ta dito sa refrigerator nila nga high-tech tora. Kana mo atong paliton mga tats lamang loob lang sa baboy kay maoray makaya na to mga tats. Isa ni sa kasit mga tats bali 300 pesos ni tanan no. Kaysa mo palit man gud atong kinilo perting mahala kay tag sobra gatos ang kilo ato. Bintaha man gud ni kay barato ra og matagbaw jud kaani. Og mao ni tanan ako na palit, pilit, bihon, lumpia, gulay, unsa pa diha ricado, siyempre dili mawala ang guso. Kay ako medyo mukaon na naog kining kinilaw nga bulinaw. So kaning lamang loob mga tats mao ni ako isubak sa bihon no makuha lang kog atay diha. Siyempre ato sa nang lapuan pag human tog lapo ato nang haunon kay pag human ato na ipahiwa-hiwa sila kay daghan patag himuon og isa pa naa pa tay lokoton nga lumpia diha. Siyempre lang kay subak sa lumpia mga tats, repolyo, carrots, sayote og paminta. Daog na. Ang nindot og subakan na mga tats tuna kay lami jud kay to siya no. Kaso lang perti pong mahala. So ato makaya mga tats mao man ang dahon-dahon og ganang gulay-gulay di kana lang sa ato ibutang. Ang importante magud mga tats na atay maluto para malipay putong nasa taas. Pag mga tats isunod nato tong tinai sa baboy no. So naon sa nato nang lamas. Ang ganahan mo na kung luto ani tinai mga tats paklay. So paklayon na ko sa murag baka bitaw nga pakapaklay mga tats. Butangan lang to sa kanang sili daghan. Ang importante mga tats nasa binigar, toyo, sili, paminta og unsa pa mga panakot dia. Sus daog na. Sayote la ako ibutang ana mga tats kay kung dabong magud ako ibutang dili mga on akong anak og dabong kay mga ignorante sila. So ato na lang pagbigyan basig di mahalin. So natimpla na nako ang guso, kinilaw og pagkahuman mga tats mao na ni atong nahimo karong adlaw no. Siyempre mga tats naa mata sa Peaceport ang trabaho. So dili jud ni mawala ang bulinaw og ang guso. Kay mao man ang tanging yaman nato mga tats nga libre nato pangayoon didto. Pero dili pa na mao mga tats kana pa nay kulang dira ang biko. Ingani ko magluto og biko mga tats diretso asukal og ang gata. Kay ngano man dili ko ganato maglatik-latik kay perting dugaya to. Noon lami jud tong latik pero lahi ko magluto latik gata diretso. Sa bagay iba-iba man tag diskarte mga tats pero ang nindot man gud diha daghag gata daghag asukal basta mo tamis ang biko achop na. Naplastar na mata mga tats ato nang tilawan ang una diha ang lamang loob no. Or paklay nga giingon ako ganiha pagkahuman mga tats ang gusto na pud natong tilawan kay perti ra bining lami ang mga tats og isa pa dili pud ni siya makasumod. Ako giingan na og luto mga tats kay ngano man daghan mga adto sa balay karon ako ang mga parente kay magdungon dumi pangadto didto. Pero matingala ka mga tats basta gagmay gighikay o dako naa jud na sa balay kay kabalon man sa mga tats ingani man atong kinaiya mga tats maayo mata mo tagad og tao og parente. Kay kung pangit kay kinaiya mga tats wa jud mo duol nimo. Unsao man ang dagag handa og gwapog mga luto kung ang tao pinili ra pod. May na lang ako mga tats guso-guso lang ni pero nalipay mi nagtapok-tapok may mga parente no. Kining mga ingani magumatas mura mo nag-reunion ani kay ngano man ang uban nagbiyahe og layo ni absent ni adto didto kay makipagkita sa parente di ba? Pero dili importante ang handa mga tats ang importante nagkita-kita mo magpamilya para maiskutan ninyo kung unsa na inyong kinabuhi.